Maayong bunta ang tinangod ng Mayor sa lungsod, the Honorable Diosdado N. Menlisa Jr. Makugihon nga barangay kapitan, uban sa iyang mga kagawad, atong maabtik nga DSWD staff sa San Isidro, malaumon ng mga parent leaders, uban sa mga Pantawid household partners ug sa atong faithful women facilitators sa Philippine Sunbeam Ferries team from Clarin nga gipanguluhan nila ni Ma'am Josie ug Ma'am Angel, mabungahong adlaw kanatong tanan. Atong kalipay makauban kita karon adlaw bisan pinaagi sa virtual lamang aron atong masugdan ang values reorientation and enrichment seminar or VERIS. Daghang salamat sa inyong pagtambong niining importante nga kalihukan na pinasikad sa usa ka nasudnong balaod Presidential Proclamation No. 62 Series of 1992 Moral Recovery Program of the Philippines. Balaod kini nga gipanday uyon sa mithi o kulturang Pilipinhon na makadiyos, makatao, makabayan ug makakalikasan. Kining maong balaod nag-awhag sa tanang sektor to actively participate aron kita maka-morally recover as a nation. Sa 82 ka probinsya sa Pilipinas, ang Bohol mao'y gitawag og Jewel of the Philippines tungod kini sa iyang matahom na kinaiyahan ug maanindot nga mga hiyas sa mga Boholanos. Hinaot nga ang mga hiyas na atong makatunan dinhi sa atong VERIS makatabang sa matag usa ka nato aron mosidlak ug mudan-ag gikan nining dapita ang atong pagkamudya sa Pilipinas. Mahimo kini nato mga igsuon kung magtamod kita sa pulong sa Dios. Gusto sa Dios na matag-usa ka nato makabaton og limpyo nga kasing-kasing, malinawon nga panghuna-huna ug matarong nga kinabuhi. Gusto usab sa Dios na matag-usa ka nato makakat-on sa iyang pulong aron atong masinati ang iyang maanindot na plano ug katuyuan alang sa matag Pilipino. Ug ingon man ato usab nga matagamtaman ang iyang pinakamaanindot na plano alang sa tibuok Pilipinas. Nasayod pa ang tanan nga samtang kita kinasing-kasing nagtamod sa pulong sa Dios, nagsunod sa iyang matarong nga katuyuan ug kabubuton ug nagkinabuhi na makatarunganong pamaagi sa kalikasan, nagsaad ang Diyos na iyang abugon gikan kanato ang daotang espiritu sa korupsyon, limbungang espiritu sa pagkabakakon, kabos na espiritu sa kagutom, makakapoy na espiritu sa kabukaton, purdoy na espiritu sa kapobrehon, dawot na espiritu sa kahakog, masukanong espiritu sa kasilag o ubang pagklase sa mahugaw, makasasala, daotang espiritu nga makadaot sa atong kinabuhi o babag sa atong kauswagan. Busa, atong i-focus ang atong atensyon sa atong mga speakers aron makuha masabtan kayo nato ang mensahe sa Dios. Kay kami, sama sa giingon ni Apostol Pablo, nagtudlo ug nagsulti ingon nga mga mensahero nga aprobado sa Dios ug tinubyanan sa maayong balita. Sila nga mga volunteer facilitators sa Philippine Sunbeam mao ang magpasabot sa maanindot nga pagtulunan sa mga importanteng hiyas gikan sa pulong sa Dios na angay natong pagahuptan o pagkakinabuhion. Hinaot na karong adlaw makakaton kita sa paghigugma sa pulong sa Dios. Di ba ang nahigugma magpangita sa iyang gihigugma? Excited ang Ginoo mga igsuon na matag adlaw magpangita kita sa iyang pulong na atong mabasa diha sa Biblia na maoy magkaayo sa atong hiwi nga kinaiya, maghugas sa atong hugaw nga kasing-kasing ug konsyensya, magbag-o sa atong kinabuhi ug maghatag ka nato og kasiguruhan na tungod sa atong kaluwasan. Isip founder and director sa Philippine Sunbeam, gusto na kong ipaabot ang mainitong pag-abi-abi sa matag usa kaninyo pinaagi sa VERIS team nga ania karon dinhi. Ingon man usab sa pagpahayag sa atong mainiton o kinasing-kasing nga pasalamat sa inyong pagtambong. Hinaot kining atong padagkapo karon mahimo mabungahon o mapauswagon nga kasinatian alang kanatong tanan samtang nagkahiusa kita sa pagpamalandong, pagkakon o pagpatubo sa atong mga mithi o pagtuo pinasikat sa balaang kasulatan. Excited ba ang tanan sa itong VERIS karong adlaw? Busa atong i-welcome ang Philippine Sunbeam VERIS team pinaagi sa paghatag o masipang pagpag, aging pagdasig o pagdawat kanila. Daghang salamat.